Praise God, maayong gabi sa mga anak sa Dios. Amen. Usaran bundi ka higayon alang sa atoa nga magtuon ta sa pulong sa Dios. I believe nga usa ni ka maayong gabi para sa atoa nga nanasabtay makatunan sa pulong sa Ginoo para ato magamit sa atong adlaw-adlaw nga pagkinabuhi. Amen. O before ta mo adto sa ato ang pagtuon, ato na ta sa ato ang church declaration. Okay, sabay ta. Today, I receive all that Christ died to give me, His abundant life, limitless grace, boundless mercies, divine restorations of youth, and overflowing provisions. Today, I take hold of all God's blessings, healings, and miracles. I shall be transformed from glory to ever-increasing glory, and victory to overwhelming victory, and I will enter the promised land of the believer's rest, seeing His mighty restoration in each and every area of my life. I proclaim that I am God's beloved, His highly favored child, His powerful servant, and His overcoming champion. And because I am blessed to overflowing, I will be a blessing to all. In Jesus' name, Amen o Amen. Church, sa makausapa, dili ginato na undangon sa pag-claim, pagdeklara sa atong kinabuhi, tungod kay dako kay nakahimuan sa atong mga kinabuhi. Amen? O di ta magalangan igsoon, umato ta sa pagtuon sa pulong sa Dios. Atong foundation text karong gabi una atong kuhaon diha sa unang Timoteo 4:7 hangtod sa 9. Ang pulong sa Dios nagaingon. Unsa diha? Apan likay ang mga pagtulun-an nga wala magikan sa Dios. Kay kana binuhat-buhat lang sa mga tao. Bansaya ang imong kaugalingon sa Dios nun nga pagkinabuhi. May kapuslanan ang pagpaugnat sa kusog, apan mas mahinungdanon gayud nga bansayon nato ang atong kaugalingon diha sa espirituhanon nga mga butang, tungod kay kun mao kini ang atong buhaton, magmapuslanon gayud ang atong kinabuhi karon ug sa umaabot. Tinuod kini og angay gayud nga paminawon ug tuuhan sa tanan. Praise God. Magaampo ta sa pulong igsoon. Amahan ng mga langit mong salamat God nining matahom nga kagabion. Salamat sa kaygayunan nga magihatag ka namo. Labi na sa kaygayunan sa pagtuon sa imong pulong. Salamat Lord sa mga pinasahi nga mga pagpalayag karong gabi una imong ipakita sa matagusan namo God tungod kay Lord. Kabaludjud ka Lord unsay among mga pagkinahanglan. Ug salamat Lord kining pulong magamit namo sa pag pag-alagad nga kanimo hangtod sa imong pagbalik. Ug salamat sa kasing-kasing nga tabunok. Ilabi na kanamong tanan karon nga nagapaminaw dinhi. Salamat sa imong pagpakiguban Ginoong Dios. Amo ginasalig kanimo ang tanan, ginatugyan kanimo ang tanan pinagi sa pangalan ni Jesus. Amen o Amen. Praise God. Ang atong topic karong gabi una mga igsoon nga atong pagahisgutan is kini siyang kinaingon niya. Ang pagbanset sa atong espiritual magdala kanato ngadto sa pag-asenso sa tanang butang. Kung imong tan-awon sa ato ang foundation text nga atong gibasa karon na igsoon. Wala gilain nga ginaunang pasahi si Pablo ngadto kang Timoteo diya sa verse 7 and siya likayan ang mga pagtulon-an nga wala magikan sa Dios. Okay. Daghang mga pagtulon-an karon sa kalibutan nga makaingon ka nga tinumo-tumo lang. Labi magbasa jud ka sa Biblia, magtuon ka sa Biblia, makaingon jud ka nga dili biblikal ang ilahang mga ginatudlo. Walay katinuuran, binuhat-buhat lang sa tao. Tungod kay matud pa gusto lang nila nga musikat, labi na kay ang atong social media karon kusig kaayo. Pero igsoon kini nga pulong makaayo gid ni sa ato kay ang pulong sa Ginoo dili gina siya muundang sa pagpahinumdom sa atoa sa kung unsa tong mga butang nga makaayo alang sa iyang mga katawhan. Ang siya bansaya ang imong kaugalingon sa Dios nun nga pagkinabuhi. May kapuslanan ang pagpaugnat sa kusog apan mas mahinangdanon gayud nga bansayon nato ang atong kaugalingon diha sa espirituhan nga mga butang. Tungod kay kun mao kini ang atong buhaton, magmapuslanon gayud ang atong kinabuhi karon ug sa umaabot. Tinuod kini og angay gayud nga paminawon og tuuhan sa tanan. Kung imong tan-awon igsoon, we can exercise ourselves towards godliness. Godliness is being like God, being like Christ. In this case, not in our spirit, which we already are complete
the righteousness of God in Christ. Sa atong espirituhanon, we are complete. We are the righteousness of God in Christ. We are pure in the eyes of God. Unsa man ang kailangan natong bansayon sa atong kinabuhi karon, in our soul and body, in terms of the way we think or feel in our soul, and how we steer or condition our body. Spiritual trainings like mga activities ng atong buhaton, like engaging in receive more from God and exercise yourself toward godliness, sama sa ginaingon nga praying in tongues. Imo exercise ang imuhang gasa sa pag-istorya og lahi-lahi ng mga pinalungan, because kining pag-practice nato, pagbansay nato sa atong kaugalingon, kining atong lawas, kining atong kalag sa mga butang, sa mga gasa sa Ginoo, maghimo sa ato ang sa pagkakaroon og unya, pag-abot sa panahon, mahimong maayo, di man ingon nga perpekto ang atong lawas ug atong kalag, tungod kay naaman gid nagpuyo diha sa ug sa kon pa makasala nga unod. But sa atong pag-practice, steps by steps, ang atong kinabuhi ba mahimo bitang maayo, dili na kay sa mata sa Dios kundi ngadto sa mga mata sa tao, receiving anointed preaching of the words of God. Munay atong ibansay, spend time in prayer and worship to release things that are toxic for the soul, and to receive wisdom and strength from God. Fasting to strengthen the spirit's control over the flesh, or to bring flesh into submission. Okay. Kini mga butang nga igsoon, usa ni sa mga butang nga atong bansayon ang ato ang lawas, ato ang kalag, bansayon nato atong kaugalingon, because kining tanan mo ni ang makapahimo nato nga mamahimong maayong tao sa mata sa mga tao nagpalibot sa ato. Kay kumayong ka og Kristohanon, kumayong ka og under sa grasya, the more kung kasabot sa grasya, the more ka mahimong maayo sa pananaw sa uban. Tungod kay gina-acknowledge man nimo nga kung wala ang Ginoo, wala ang balang espiritu, wala ang iyang tabang, wala kitay mahimo. Ana na ang mga tao nga nakasabot sa grasya. Ay, kung imo tan-aw na igsoon, we need to practice. Kaya sa may giingon ni Pablo diha sa Filipos 4:9. Ngayon siya diha ang pulong sa Dios. Sundan ninyo ang tanan nga inyong natun-an sa akong pagpanudlo o mga binuhatan, ug ubanan gayud kamo sa Dios nga nagahatag og kalinaw. Kung atong ginabansay ang atong kalag ug ang atong lawas igsoon, naay kaayuhan nga giandam ang Ginoo. Ang sa giingon ni Apostol Pablo, sundan ninyo ang tanan nga inyong natun-an. Unsa may natun-an ka Apostol Pablo? Ang kining mahitungod sa grasya, kining atong kalawasan nga tungod sa grasya lang gihatag sa ato nga libre, para wala dili ta makapahambog moabot og langit. Pero kining tinuod nga grasya igsoon, mao ni ang naghatag sa atoa og kusog nga mabalanse nato, mahibal-on nato kung unsa ang dili maayo o kung unsa ang maayo. Ngayon siya, ang tanang ginapanudlo og binuhatan ni Apostol Pablo. Okay, sa mga ginatudlo ni Apostol Pablo, may tungod sa kamatuoran. Pero ang iyang kinabuhi, kasagaran mong God, ang nagtudlo, ang gitudlo, sukwahi kaayo sa binuhatan. Mayon nga maglakaw sa pagtuo. Pero ang binuhatan, murabag walay pagtuo. Ana ba? Mayon nga ingon ang pulong sa Ginoo nga maglakaw uban sa kaalam. Pero ang kinabuhi diri sa kalibutan, dili nimo makita nga naglakaw uban sa kaalam. Ingon ang pulong sa Ginoo nga maglakaw uban sa pagsalig sa Dios. Pero makita nimo diri sa kalibutan na mga preacher nga ang ilang kinabuhi kuya ka ilang ginasulti, pero ang ilang kinabuhi sukwahi kaayo. Sumpaki kaayo ang iyang kinabuhi sa kung unsa iyang ginastorya. Ngayon tan-aw sa Apostol Pablo, siya, sundan niyo ang tanan nga inyong natun-an sa akong pagpanudlo og mga binuhatan. Nagtudlo si Apostol Pablo og maayo
Kung nagtudlo siya maayo, nagbuhat mo siya maayo. Okay. Kung nagtudlo siya about sa pagtuo, ang yapong kinabuhi na puno sa pagtuo. Kung nagtudlo po siya o kanang kaalam, ang iyang kinabuhi puno po sa kaalam. Ana ang gusto ni Apostol Pablo or sa pulong sa Ginoo nga atong i-practice sa atong kinabuhi. Kaya nga naman, ubanan gayud kamo sa Dios nga nagahatag og kalinaw. Kung tinuoray gid ta nga naglakaw diha sa pagtuo, kung tinuoray gid ta diha igsuon nga naglakaw sa kaalam, mahibalutan mo balanse kung unsa ang tinuod nga makaayo sa pamilya sa Ginoo. Amen? Kung unsa tong mga butang nga makahatag og kalipay, og kalinaw, walay pagkabalaka ngadto sa mga anak sa Ginoo. Amen? Hallelujah. Manang, kung imong tan-awon ang Biblia igsuon, ang mga tawo nga nagabuhat sa kung unsa ang kamatuoran nagapaduol diha sa kahayag. Ang mga tao nga wala lang nagsulti kundili nagasunod, nagapakita sa ilang kinabuhi nga ginabuhat nila kung unsa ang kamatuoran nga ilang ginatudlo. Muna ang mga tao nga nagapaduol, tinuod nga nagapaduol diha sa grasya. Kung sa giingon sa John chapter 3 verse 21, and siya, apan ang tao nga nagabuhat sumala sa kamatuoran, siya nagapaduol sa kahayag. Ang tao nga nagabuhat sumala sa kamatuoran, siyempre nagatudlo mo kita kamatuoran. Pero kung nagtudlo ta kamatuoran pero wala nato ginabuhat kung unsa ang kamatuoran, muna ang kabaliktaran, wala ta nagpaduol sa Dios, wala ta nagpaduol kang Kristo. Pero ang nagatudlo o nagabuhat sa kung unsa ang kamatuoran iyang ginatudlo, ingon pa diha nagapaduol sa kahayag. Para ngano aron mabutyag nga ang iyang maayong binuhatan nahimo niya pinaagi sa tabang sa Dios. Sabta na to, ang tao nga nagabuhat sa ginatawag nga kamatuoran, nagpailalang nga wala siya'y mahimo kung wala ang tabang sa Ginoo. Nga maski unsay mahitabo sa imong kinabuhi igsoon, kung nagapaduol ka, nagabuhat ka sa imong nahibaluan nga kamatuoran, imong nailhan nga kamatuoran nga mo'y naghatag sa imong og tinuod nga kagawasan, then maski unsay buhaton sa kaaway, dili jud ka mapukan, dili jud ka mapildi, kay nga naman ang Dios man ang imong kauban. Sa giingon sa 2 Pedro 1:10 sa ang pulong sa Dios. And siya, busa mga igsuon ko kang Kristo, paning kamuti gayud nga masiguro ninyo nga kamo tinuod nga mga tinawag ug mga pinili sa Dios. Okay. Kani ba usahay makahahadlok, no? Kay dili magud sa kalibutan daghan kay mga taong nagaila og Dios. Daghan kay mga taong nagatuo og Dios. Daghan kay mga taong nga nagatuo kang Ginoong Hesukristo. Daghan kay mga tao nga nagaila kang Ginoong Hesukristo. Pero hinumdumi may igsoon, si Satanas usab ning tuo kang Ginoong Hesukristo. Matod pa sa Biblia, nagkurog gani siya sa kahadlok. Pero tan-awa ang binuhatan ni Satanas. Tinuod ba siya nga ni pagtuo o pagsalig kang Ginoong Hesukristo? Wala. Nagtuo siya nga si Ginoong Hesukristo Dios, nga kaya siyang itambog sa impyerno. Pero wala siya nahadlok. Masa may giingon ni Pedro sa 2 Pedro, siya, paning kamuti gayud nga masiguro ninyo nga kamo tinuod ng mga tinawag ug mga pinili sa Dios. Kaya nga naman, daghang mga tao karon nagaingon nga sila ang tinuod nga tinawag. Daghang mga tao karon nga moingon nga sila ang pinili sa Dios. Pero ang ilang binuhatan sukwahi sa kung unsa ang ilang ginaingon. Mura bag si Satanas ba? Nagtuo kog Dios. Nagkurog pa siya. Pero ang iyang kinabuhi wala nasubay sa kung unsa ang ginaingon nga kamatuoran nga maoy naghatag sa tinuod nga kagawasan. Ingon siya diha atong padayonon sa 2 Pedro 1:10 siya, kay kun buhaton ninyo kining mga butanga. Unsa may buhaton nato?
pagpaningkamot nga pagpaningkamot sa atong kaugalingon nga ato ipakita ba nga tinuod ba kita nga tinawag o pinili? Kay ang kinaiyas sa mga tao nga tinawag o pinili, ha, walay kahadlok sa bisan unsa mga pahitabo diri sa kalibutan. Even sa mga problema, dili mabalaka. Tinuod mabalaka man ta, pero naay kalinaw ang mga anak sa Ginoo. Nga naman, naay kisaligan nga Dios nga mutabang o dili mo biya sa iya. And siya, kay kun buhaton ninyo kini mga butanga, dili gayud kamo mapukan. Maski unsay buhaton sa kaaway sa atong kinabuhi, kun sigurado ka nga tinawag ka o pinili sa Dios, kay nakita sa imong kinabuhi, then dili gayud ka mapukan maski unsay buhaton sa kaaway dinhi sa atong kinabuhi. Una igsoon sa atong adlaw-adlaw nga pagkinabuhi, atong adlaw-adlaw nga pagpuyo ning kalibutan, atong adlaw-adlaw nga pagpangabudlay dinhi sa kalibutan. Bantayan nato. Natay bantayan igsoon. Unsa may bantayan nato para mudaog ta, para dili ta madalas kaaway, para dili ta madalas sa mga linglas kaaway. Bantayan nato kung unsa ang atong kipasulod sa atong mga dalunggan o mga mata. Kay usahay igsoon, ang atong ginatan-aw ang mga social media nga usahay alas karon nga daghan kayo nagsunod-sunod ang bagyo dito sa Luzon. Nagsunod-sunod yun, pila na ka bagyo, upat, 5 ka bagyo nagsunod. Grabe, wala pa sila naka-recover, nanapin mo sunod. Kung nagatanaw sila ana, sila ang agian niya, nanapoy sunod nga bagyo. Unsa kay naa silang hunahunag kasing-kasing. Murag makaingon sila ba nga, murag wala na ipaglaom. Pero igsoon, nganong ato mang bantayan, kay dako mo kay ina siya og epekto sa atong kinabuhi. Naay problema atong ginahuna-huna. Kung unsa ato nakita sa social media, anin na karon nahitabo, nya mo nang imong butang sa imong kasing-kasing ginahuna. So ang delikado. Kaya nga naman makahatag na sa imong kaluyahon. Unsa giingon sa Lucas 11:34. Ingon siya, ang atong mata mao ang suga sa atong lawas. Kung hayag ang imong pananaw, hayag usab ang imong tibuok lawas. Apan kung ngit-ngit ang imong pananaw, ngit-ngit usab ang tibuok mong lawas. Unsay buot pasabot ani? Kung ang nakita nimo og nadungog sa imong dalungan puros problema, maluya ka. Mapukan ka. Pero kung ang imong ginapasulod sa imong mga mata ug sa imong dalunggan pulos mga saad sa Ginoo nga nagaingon nga maski unsay mahitabo dili ko kamo biyaan, dili ko kamo talipdan, dili ko kamo pasagdan. Kung atong ginabutang sa atong kasing-kasing hunahuna kung unsa ang mga saad sa Ginoo, maski unsay mahitabo sa kalibutan, dili ko kamo pasagdan. 1,000 at my side, 10,000 at my right, they shall not come near me. Kung mo na imong ginapasulod igsoon, ang saad sa Ginoo, ang plano sa Ginoo, and imong ginatuuhan that the goodness and mercy of God following us, hunting us down, chasing us down. Kung imo nang ginabutan sa kasing-kasing hunahuna, mo na imong ginabasa kanunay, mo na imong ginadeclare kanunay, mo na imong ginapadungog sa imong dalunggan. Igsoon, nindot gid ining kanay bitang mag-declare ka nga ikaw mismo imong sariling dalunggan makadungog sa kung unsa ang imong ginadeklara. Kaya nga naman, mauna ang naghatag sa imuhang lawas ug kusog nga ma-encourage sa imuhang lawas. Sa tanang parte sa atong lawas igsoon, kalag lawas ug espiritu, kinahanglan atong padunggon kanunay ang atong lawas sa kung unsa ang saad sa Ginoo, kung unsa ang mga plano sa Ginoo, dili sa mga butang nining kalibutan nga makapawala og kagana, makapaluya sa atong lawas igsoon. Mauday na ang pamaagi sa atong buhi ni Dios. Amen. What are you taking into your soul through your eye and ear gates? Mo na ang makapaluya sa imuha. If your input is of evil, worldly, and dark content,
is more than your input of God's Word, prayer, and worship. Don't be surprised when you find yourself easily falling into temptation, having wings, uh, wild mood swings, and easily being depressed and defeated must. Isa sa gamay lang nga senaryo sa kinabuhi kung nakapokus ang imong panglantaw dito, luoy ka, mapildi ka, makaluluoy ang imong kinabuhi. So, muna, ang atong ibutang sa atong hunahuna, atong ibutang sa atong kasing-kasing mo ang sa Dios. Kaya kung dili, mahimo kang pildido. Diyan nimo makita nga ang huyang nga tao mahimong mawad-an o paglaom sa panahon sa kalisod. Nga naman, mahimo kang huyang tungod sa mga negatibo nga imong ginapasulod sa imong kaugalingon. Kung sa giingon sa panultihon or Proverbs 24:10, yun siya, sampulong sa Dios siya, kung mawad-an kag paglaom sa panahon sa kalisod, timailhan ka na nga ikaw huyang. Anong huyang man ka? Tungod kay ang imong ginapasulod sa imong mga mata o dalunggan, mga negatibo nga mga butang, dili mga saad sa Ginoo. When you neglect the spiritual training activities, your soul becomes a dry wasteland, and that's when it's easy to be defeated. Hallelujah. Dili kita mapildi igsoon. Burnt out and depressed. That's because you have no water reserves to draw from in times of trouble. God wants us to prosper in all things and be healthy, even as our soul prospers. It all begins with cultivating a prosperous and well-watered soul with the Word of God, and that's it. Amen? By asking for wisdom sa tanan natong buhaton ngadto sa Ginoo. Masa may ginoo Santiago 1:5, ang pulong sa Dios siya. Kung aduna kaninyo kulang sa kaalam, mangay siya sa Dios. Ug ang Dios mohatag ni ini kaniya nga walay pagpugong-pugong ug pagpamuyboy. Sa tanan nga imong buhaton igsoon, you need wisdom. Sa tanaon nimo wala kay kaalam, pangayo sa Ginoo. Igsoon ang kaalam sa Ginoo is by His Word. Iyan ang ipahinumdum sa imo ha. Ug by His Spirit, kanang gamay nga tingog nga imong madunggan, mo na'y paminawa. Ayaw pag-base sa imong kaalam. Amen? Usahay mo buhat tao, especially diri sa kalibutan ha, mubuhat tao, dili maayo, para lang maangko na to ang sa kabutang. Usahay gamiton pa na to ang pulong sa Dios, nga kuno mo ni ang giingon sa Ginoo, maski ikaw lang ang nagbati ingon ana, pero ang imong mga kaigsuonan, ang mga katawhan sa Ginoo lahi. Murag nay contradiction, maski kabalo ka nga nay contradiction, imong gipadayon ang imuha muna imuha ng sariling kaalam igsoon. Amen. Usahay ginabuhat nato ang mga butang nga dili maayo para maangkon na to ang sa kabutang. Pero wala ta kabalo igsoon niya, ang susi di ay nining tanan is pangayoon lang nimo sa Ginoo. Pangayoon nimo sa Ginoo ang wisdom, pangayoon nimo sa iyang tabang, kay pag ang Dios mo tabang, dili niya pasagdan. Sa iyang giingon sa Santiago 4:2, siya, may mga butang nga inyong ginapangandoy, apan dili ninyo maangkon. Busa gusto ninyong mupatay sa inyong isikatao. May mga butang nga naibkan gayon ninyo, o kung dili ninyo maangkon, mangaway kamo. Dili ninyo kadto maangkon, tungod kay wala man kamo mangayo sa Dios. Sa atong kinabuhi karon igsoon, wala tay laing buhaton kung naakay gipangandoy nga gusto nimong maangkon, pangayo sa Ginoo. Nakinahanglan ka kaayuhan, pangayo sa Ginoo. Nakinahanglan ka kaalam, pangayo sa Ginoo. Nakinahanglan ka protection, pangayo sa Ginoo. Kay ang Dios mo'y susi sa tanan nga atong ginapangandoy. O
usa pa sa susi nga atong buhaton mo ang pagpamalandong sa kung unsa ang pulong sa Dios. Dili gyud na siya mawala nang sa Joshua 1:8 nga iyang ginaingon. Ayaw gayud kalimti pagbasa ang libro sa Kasabuan. Siya, pamalandong ni kini adlaw o gabi aron mahibaluan mo kung unsaon pagtuman ang tanan nga nahisulat niini. Ug sa ingon niini nga paagi, magmauswagon ka ug magmalampuson. Pamalandungan ang pulong sa Dios. Tagaan ug pagtagad, balansihon kay sa imong pagpamalandong isan sa imong pagbalansi, mahibaluan nimo kung unsang pamaagi ang pagtuman niini, kung unsang pamaagi sa Dios nga imong buhaton sa imong adlaw-adlaw nga kinabuhi para ka magmauswagon ug mahimong magmalampuson ang imong kinabuhi. So, amen? Mo lang na ang sikreto. Then, karong gabi na igsoon, I believe nga naatay nakatunan ni ining maong mga pagtulunan nga sa atong kinabuhi din sa kalibutan while nagapaabot tas pagbalik sa Ginoo. Wala tay laing bansayon, dili ang atong espirituhanon nga kinabuhi tungod kay kita perfect naman sa mata sa Ginoo. Ang atong bansayon, ang atong lawas ug ang atong kalag. Kaya ang atong lawas makasasala pa man naa pa man ang dugo ni Adan ug ni Eva diri nga naay sala. Perfect naman ta sa mata sa Dios. Pero ang atong kinabuhi karon samtang napadaning kalibutan na dili pa ka makakita og usa ka Kristohanon nga perfect. Na mga Kristohanon makasala gihapon, mga Kristohanon masipyat gihapon. Muna unsa may encouragement sa Apostol Pablo? Atong bansayon ang atong lawas o ang atong kalag tungod kay nga naman para rausab ni sa atong kaayuhan, para rausab ni sa atong kadaugan, para rausab ni sa atong kalampusan. Ang pulong sa Dios igsoon dili na mo pahinumdom para sa atua aron ta maalaot, kun dili mo pahinumdom na siya aron kita mahimong bulahan. Amen. Kinsa gusto ka bulahanan diha? Bansaya ang imong kaugalingon. Bansaya ang imong kalag ug ang imong lawas sa kung unsa ang kabubuton sa Dios. Kung mayroon ka og problema, tuuhin nga na Dios ay imong kauban. Ayaw kahadlok. Imong gikabalak-an, enjoy lang. Sama sa giingon na pastor ni, kung naay problema, padayon lang ta sa pag-enjoy. Padayon lang ta sa pagbuhat sa kung unsa ang atong naandan. Mag-enjoy lang ta. Magpuyo lang ta diha sa pagtuo. Kung tan-aw na to, naa sa kakulangon, tuuhi nga naay Dios nga mo-grant sa imong pagkinahanglanon sa tanang panahon. Kay sama sa akong gi-share atong last Sunday. Buhaton sa Ginoo ang tanang pamaagi sa grasya para lang ma-provide ang imong mga pagkinahanglan. Para lang mo-enjoy ka sa kinabuhi nga gipiyal sa Dios diha kanimo. Amen? Amen? Hallelujah. Thank you, Lord. Igsoon, I believe nga ang pulong karong adlaw, karong gabi na, makatag gini sa ato o maayo nga panig-ingnan kanang maayong pagtulunan para sa atong adlaw-adlaw nga pagkinabuhi ni kalibutan. Amen? Magapasalamat ta sa pulong. Amhanam ang langit ng salamat, God. Nining makahong nga pulong nga imong gipahinumdom kanamo. Salamat nga pinaagi sa among pagbansay, sa among kaugalingon, among ma-enjoy ang imong mga saad sa among mga kinabuhi. Ang among kinabuhi mahimong muasinso sa tanang butang. Tungod kay Lord, gusto gid mo God nga imo ming panaranginan ug imo ming ginatudluan sa paglakaw diha sa pagtuo uban sa kaalam nga imong gihatag kanamo, uban sa pag-practice, sa pag-istorya sa kung unsa ang among ginatuuhan Ginoong Dios. Salamat Lord. Ni anang tanan, salamat sa pagsilyo, dili gid ka na makuha sa among kaaway, sa among kasing-kasing gunahon natong kay ang balang espiritu naa sa among amoy nagahawid ni ana, nagasilyo ni ana. Ug salamat Lord sa imong pulong sa kanunay. Dalaygon ka sa ulay katapusan in Jesus name. Amen. O amen. Magapadayon ta igsoon nato sa atong communion, okay? Kamo usab diha nga nasa panimalay kung naa na may mga emblems, gina-encourage ta mo nga mag-join ta, sabay ta para sa atong communion because I know and I believe
sa atong pag-celebrate, sa atong paghinumdom sa gibuhat ni Ginoong Hesus dito sa cross, dako ka ini kahimuan, kadaugan, kalampusan sa atong kinabuhi. Amen? Atong isang tinapay sa gabi nga gibilihan si Jesus. May kuha sa tinapay, nagpasalamat siya sa Dios, ug iya kining gipikas-pikas, iyang gihatag siya matinud-an, ug miingon siya kining pan nga nagsimbolo sa akong lawas, may nagantos ng sakripisyo alang kaninyo. Buhata kini alang sa paghandom kanako. Lord Jesus, salamat Lord sa imong sakripisyo. Lord, kami unta ang dapat o ang ayang mo mushalad sa among kaugalingon, kay kami man ang mga makasasala. Pero Lord, nakita ni mo nga dili kami angayan tungod kay naaman kami diha sa makasasala nga lawas. Naaman kami sa lawas nga naa ang dugo ni Adan ug ni Eva nga naglatay ang sala. Gusto ka Lord nga ang halad ipuli sa among mga sala. Halad nga walay buling kunot ug mansa. Walay sala maski gamay. Og Aba, ang pinakaangayan lang nga mohalad para sa among walay buling kunot ug mansa, walay lain kundi sa Ginoong Hesus. Og salamat sa imong halad Ginoong Hesus nga ang imong lawas mamidawat sa tanang sakripisyo mga labon, so that by your stripes we are healed. Salamat Lord. Even imong saad sa imong pulong in 1 John 4:17, and as you are, so are we. Nagpuyo kang malipayon, so are we. Nagpuyo kang malinawon, so are we. Nagpuyo kang matarong, so are we. Nagpuyo ka diha sa kaligaya, so are we. Nagpuyo kang walay balatian, so are we. We honor you, God, in Jesus' name. Let us eat the bread that symbolizes the body of Christ. Atong iisa ang kupa. Sa mga gabi nga gibilihan si Jesus, may kuha sa kupa ug nagpasalamat sa Dios ug kini ihatag siya matinanan. Lumingon siya kini nga kupa nga nagsimbolo sa akong dugo nga may nagdala sa bag-ong nga kobenante nga walay katapusan. Buhata kini alang sa paghandom kanako kaysa matagkaon ug sa matag inom ninyo niini inyong gibantala ang kamatayon ni Kristo hangtod sa iyang pagbalik. Lord Jesus, salamat Lord sa imong dugo, God. Ang dugo nga imong giula dito sa krus sa Kalbaryo. According pa sa Hebrews, God, kung walay dugo nga giula, walay kapasayloanan ang among mga sala. Apan Lord Jesus, imong giula ang imong dugo dito sa krus sa Kalbaryo aron mapasaylo ang among mga sala. Ingon imong pulong nga walay bulingkod man sala ang makasulod sa gingharian sa langit. Kung walay dugo nga giula, wala ang tayo makasulod sa gingharian sa langit. Apan imong gibuhat ang tanan Lord Jesus alang sa among kabulahanan. Imong gipasaylo ang among mga sala gikan sa among pagkabata karon ug hangtod sa mobalik ka. Ingon kasi imong saad sa Hebrews 8 ug Hebrews 10, God, nga ang bag-ong kovenante na imong pagbuhaton nga dili na nimo hinumduman pa ang among mga sala. Mahimo ka namo nga Dios. Mahimo mo kami nga katawhan. Ug salamat Ginoong Hesus sa imong gibuhat alang ka namo ug diha sa imong dugo nagadaday ang mga kayuhan ug mga panalangin. That's why Lord, karong gabi una, dili kami mo undang sa pag-claim, pagdeklara ni anang akana nga makayuhan, kana ang mga panalangin mga panifesto na sa matayusan ng mga kinabuhi. We honor you, God. In Jesus' name, let us drink the wine that symbolizes the blood of Christ. Hallelujah. Lord, salamat. Salamat, Lord, sa imong pagkamaayo. Salamat sa kalampusan. Salamat sa kadaugan. Salamat sa kahigayunan nga kami nakatuon sa imong pulong, even nakahinumdum kami sa imong gibuhat dito sa cross sa Kalbaryo alang sa among kabulahanan. O salamat God, ilabi na Ginoong Dios sa imong mga katawhan nga nagasubaybay karon. Salamat Lord sa imong panalangin kanila. Salamat Lord sa pagkiya kanila sa ilang mga pagkinahanglan, God. Nakita nimo Lord ang ilang mga kakulangan. Nakita nimo God ang ilang mga problema, ang ilang giagian karon. And I believe Lord, dako ang imong kamot, taas ang imong kamot nga kayang mo touch, kayang mo hikap o kayang mo provide sa ilang mga kinahanglan. Salamat God. Uban ang pamilya sa inyo, Covenant in Christ.
uban kay Pastor ni Rod, salamat sa paghiya sa iya, pagtabang sa iya, paglipon sa iya, pag-provide sa iyang pagkinahanglan, sa kahibalo, sa kaalam, alang Lord sa pamilya sa New Covenant in Christ, even Lord tanang miyembro sa New Covenant in Christ, gikan sa mga kabataan, sa mga young teens, sa mga young people, sa mga leaders, sa mga musicians, salamat Lord sa pagpanalangin. Even Lord sa satellite church, dito sa Batinaw, salamat Lord sa pagpanalangin. Even Lord sa pagkinahanglan alang sa church building, salamat sa pagpanalangin. Sa tanang pagkinahanglan, sa tanang Lord, yung mga katawhan, salamat Lord sa pagpakikuban. Even Lord, ang naso sa Israel, your will be done, ang naso sa Pilipinas, Lord, our President, our Vice President, Lord, tanang nagaduwala sa ang naso, gikan sa pinakataas at sa pinakababa, Lord, ang gugma, pagkamatarong ng mag-aharas lang kasing-kasing, na ang kahadlok na kanimikan, ang kahibalo, o ang kaalam ginong Diyos. Alang Lord sa kabulahanan sa tanang lumulupyo sa tibok Pilipinas. Ug salamat ginong Diyos sa tanang butang. Salamat Lord sa mga katawhan. Salamat Lord sa pagkamaayo God. Dili kami matagbuas po pasalamat ka ng kanimugan. Tun kay Lord maayo ka sa among kinabuhi ginong Diyos. We honor you, we exalt your name. Ang dungog himaya, ang gikan karon hangtod sa walay katapusan, walay laing modawat, kun dili ikaw lamang ug ang tanang anak sa Dios, moingon o amen. O amen. Salamat mga igsoon sa inyong pagpakiguban. Hallelujah. Hangtod sa sunod higayon, especially og mga adlaw natay gathering sa church 9 ang ato ang devotional 9:30 mag-start na ta sa ato ang service. Mas may mo gina makasugod tag sayo kay para mahuman po tawag sayo. Amen. Makapadayon ta sa atong fellowship, sa pay mga enjoy, sa pay mga buluhaton nato sa pagkahapon. O mga igsoon, salamat sa inyong pagpakiguban. Ang Dios gyud sa kanunay makiguban kanyo, magapanalangin kanyo. Ang grasya sa Ginoo maana ka natong tanan. Bye bye, God bless. Shalom.